Mga bay, and welcome back again sa atuang YouTube channel og kini ang another episode with Bay Gamay. Og karon akong basahon ang message ni Ann para sa tanang mga fans sa library o ang mga library natics og ang mga untouchables. Pero before nako basahon ang gamayng message ni Ann para kanaton tanan, ay kalimot sa pag-subscribe sa atuang YouTube channel ug pagtuplok anang notification bell aron updated mo. Ug aron kung wala mo lingaw, pwede mo maminaw. Og karon, mga untouchables, library natics, aniya na ang message ni Ann. Good day, bye, og sa mga library natics og ang untouchables. First, thank you sa admin ana nga group ug di tungod nimo di ta mo makaila. Bisan kadyot ra ko nga nakaapil, pero grabe kalingaw ninyo eh. Maoy dari, maoy didto. Ang naka-nice kay pag naay problema ang isa, tabangan ninyo og tambag. Grabe ka-happy nako nga nakaila ta mo. Bisan man sa internet ra. Padayon japon mo, guys, sa inyong kamayo ha. Di ta mo jud makalimtan. Bisan man wala ta mo makita sa personal, pero naka-feel jud kog family ninyo. Unta magdugay mo and mo stay mo sa amoa. Unta di mi ninyo biyaan. Unta magkita-kita ta ninyo puhon, guys. Ayaw mo pang leave ha? Para sayon ra ta mo makontak. I love you all, untouchables ug sa mga library natics. Og special shout out ko ani nila. Nila nga Jodeline Gaspier, Regine May Hiramis, Christine Faith, shout out po ni Marietta, ni Gwen, ni Glyza, ni Cristal, Patrick, apila lang po og shout out nilang Daphne, Novio, Jenny, PG, ug sa tanan nga untouchables.